Kung pabukid na gali ang hisgutan, kung kugihan lang jud ka mangitag panudan, naa jud kay daghang mapalgan nga mautan. So unsa pa may atong langanon? Diskursuhin na dayon. So what's up mga eskulog? May adlaw na yaranong. For today's video, magbirada taron og puso sa saging. Inubanan sa buwad o ginamos, ako bas, malagi pagaw basta papang bahaw. So dili na ta magdaghang paglangas, kay gipang gutom na di mga aliwas. Sugdan na nato ang pahubas. O karon nagtarong na ta sa atong dughit, kay para ato na ning madughit ang mga pusong nagkumbabit. O karon ready naman ni atong dughit, ato na ning birahan ang pusong nagkumbabit. Pinaagi sa saktong paglanit o inubanan sa inabtik nga pagpunit. Huwag dili na ta maglangay, largo na tag-uli sa balay, kay para maandam na atong lutoon, kay sigurado hubas gining bahaw ron. O sa among pag-abot, pagkabuutan na malangyod, kay nang hugas sa plato, kay klaro man kayo nga mubahog po ning tunto. Itsa na taning puso, kay ato na ning panitan. Para maridi, kay ato na ning latan. Sa mga nakarelate ani, makaibaw na dyan mo unsa ang pagpanit ani. Mintras nagtiwas nagpanit, di apo ning unggoy, paiter kay mubugha og kahoy, kay para natin masugno sa tulutuon karon. Unya, unsa may mong tanawa na? Ready na ka na? Uy, ready na kayo ni. Naram din na. Lat-in na. O karon ato na ning himaywon para man latanan dayon. Kaya nagbuka naman ang tubig init, so we put it. Yamat English man kurimaw. Wa na lang utay butanay, kaya man lang English ko ginagmay. O kunya mo adto na taglamas og apilan lang po nato ginamos og buwad. Kay mao na pinaka perfect nga ipares basta uta nang hisgutan. Batsi na di kayo pusing-pusing anang kamera. Padaganan dag 120 minuro 150 pak. Abot na yun ta. Kuhaan din natong Bombay og luya. Kuhaan po natong buwad. Asa man naman yung buwara? Bisag asa ko na nagot kay maro ra nang naunga. Kanay. Sige na kana na. Syempre ang ginamos dili na to nakalimtan. Kay mao ni pinakabida nga ipari sa utan. Lami ka ng ginamos mo, ni pinakalami ni pare sa utan. Lagi kay bawo ko ana moram nang tanig plakang guba. O karon nagdalitag pa uli. Mo yato na abtan nga nagbunot ng kanahan og lubig kay para ituno sa tong puso. Samtang naghiwat ang lamas, di apo ning aliwas pagkapaspas mo kagud sa lubig kay para ituno sa tong puso. Unsa man na diha? Manana? Pilara. Pasa dala kay gutom na. Og ready na ang atong ginamos kay gibutangan og sili. Hala ko no, sige tilawi. Unya, unsa may mong masulti? Parat gyud. Og hala ang buwad iitsa kay ato na nang isugba. Paspasay po nagpaypay, diha kay maluto na kay perti ng pagkagusla. Og karon luto na atong buwad nga perti pagkalami. Hubas ginimbahaw ron, budlay ni pa sa iluon. Dayon ato na nahaunon atong pusong gilatan. Agay. Unsa man na namaak? Init man din ni day. Hastang kanahana. Natural syempre, gikan ko na sa kayo. Unya gikupusan na natutuntuno. Ready na po na atong mga lamas diha, Bombay, kamatis, luya, napotay pipino gamay. Sus pagkalami sus ginamos tapat sa suka. Sus darabo buat perti pagkalami patay gining hubas gining bahaw ron. Buyukan di ta naglamas atong kinilaw. Tanawa perti pagkalami. Butangan din natog suka pang paaslom sa baba. Ug anda mo na tutong saan nga pinakakaraan nga ato pa nasundugan sa atong mga katiguangan. Ato din sa anon. Unya ato ding ukayon, hubas lagi gining bahaw ron, ato din ang timplahan. Sini, pak, tilawi. Unya, unsa may mga sulti? Okay kayo? Ugma hupas ginirong bahaw sa kaldero. Ug karon ato na ning hukaron atong bahaw nga puwahan, daghan pong nag-ingon nga ikaw kuno makakaon, ikaw kabuhion. Og naapoy laing nag-ingon nga kini kuno tuktukon makapaitlog og ikaw makakaon. Dili na nato angay problemahon kay naatay giandam nga pisi og pugaran. Kay gipanggutom naman ang mga aliwas. Sugdi na dayog pahubas. Sugal aras gamay buwad nya ginamos pa yun. Ikaw na ka nabili nila? Ang buwad, nasura ba? Ano ni kaputos ba? Ubah. Gawas yung sipon. Bilang to
Uba. Masa, winner? Bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuburing dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple. Kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link. Register ka na. Hindi kayo mga resistensya. Ayaw mo matagal. Siligo na. Masarap. Kwan. Damos. Ulag na.